and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Og mga adlaw, sugdan ko na ang pagpangita ni Jason din sa syudad, Gina. Kadako ining syudad? Makit-an ka nimo siya? Dili ko muhunong hangtod na makita ko siya pagbalik. Bisan tibuok kinabuhi ko pa sa kinahanglang pagitaon. Buhaton ko na. Makita og makauban ko lang siya pag-usap. Og samtang wa pa nimo makita si Jason pag-usab Lili, ay kabala ka. Ni amang ko. Andam utagana nga muhulip sa iyang paghuwang. Ako ko ni. Okay, Lili. Di ka sa ubos ka bahay nga, double deck ha. Ako lang aris taas. Kay maglisod ko niya og sakaw ka na og mabdos ka na pa. Salamat, Jean. O sige na, pahilo na diha. May gani kini pahawa na ang kauban na kong nag-abang dinhi. Timing kaayo. O sige na. Paway una diha makadiyot kay manggawas sa karong taon-taon. Mangita tagkaon. Ako. Asam ko dapit higda. Da sa simento. Sa! Kabugnaw na diha. O magbanig ka. May banig ka. Wa. Sam istorya ha eh. Saan na ka ba higda diha nga? Wa malay kay banig. Kisay mo higda. Ako. Hindi mo na ng problema kung nasaon. Amay noon. Aw sa! Karaan. Maunay manghud. Way batasan! Can I come in? Yes ma, sure. Oh, Ma? may nabatayan ko di sukad nga nahibalik ka. Mami? You seem indifferent. Nga no, ha? Ambot. Stress lang tingali ko ma. Nakasabot ko. May daghan kang nabiyaan sukad nga nawa ka. Apalahi ang nabantayan ko nga kalahi ni mo, Lari. Ma, Ingon og sawa kas imong kaugalingon. Kadunay ko ikaw makita nga maghinugtog ug may lawom nga gihuna-huna. May nakahasol ba nimo? oo ma. It's just that I feel so empty, ma. Tingali na kinahanglan kag bakasyon, anak. No, ma. Gusto na ang pipila ka buwan sa kong paggawa. Di na mahimong biyaan ko pa nga kung trabahoon sa opisina. Larry, may kasaligan kas opisina. Pusa, relax. Mas maayo pa tingali kung planluhunan ninyo pag-usab ni Hennessy ang inyong kasal. Kana tingali ang makapabalik sa imong kalagsik. Ka, mami? Well, I don't think so. But you love Hennessy. Makapawa sa stress kung makauban ta kanunay ang atong minahal. So try bonding with her. Make up with her for the lost time. Tigali, mami. Kana nga ngay kong buhaton. Dili ko mahilo na. Di mawaha sa kung una-una ang gisulti ni Dave. Oh! Ngano pang nagpakahuyang man ko ni atong hikayuna. Ngano man. Oh. Uy. Si Larry. Babe? Hey, busy ka ba, ugma? Oh, no, not really. Ngano? Wa lang. Gusto mo si mami. Murag stress kay kuskan nga balik din eh. So, wala go shopping with me tomorrow? O giskutan na sa momento ngun sa to kasal? Really? Oh my! I'm so glad nga nahuna-huna mo na ka na finally. Yes, babe. I'm free tomorrow. Alang nimo. Good. Apito talaga ugma din sa inyo. Okay, babe. Bye. Good night. Oh. Gipaw na niya sa pikas linya. Ay,
Kamalipayon ko karon. At last, hiskutan na kinamo pag-usap ang mahitungod sa among kasal. May na yun nagyot kini. Oh, Diyos ko, dagang salamat. Ah. Hello, babe? Say it again. Dave? Ah, shit! Ano pang gitubag ko man diretso nga wa tan-awa kung si Kinsa ang nanawag? Abi kong si Larry ang nanawag ko balik. Pero si Dave di ay... Dial is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Di na makontak ang iyong number. Hennessy. Ngano bang ingon sa magbuang naman kung maguna-una ni mo? Kung sabay kong buhaton na ron nga, diyaan mo na sa hingpit si Larry. Ug ako nang imong pilion. Unsa? Kinahanglan bang mubuhat ko og dautan? Maangkon ka lang? Dili ko gusto maguna-una ni Hana. Apan kung gikinahanglan sa ikayon. Pasaylo ako, Hennessy. Tingalig buhaton ko gyud ka na. Ay, kalain ba higdaan ng simento eh? Kalain higdaan. Nagbanig na ko ng karton. Muram ko ng makilimos ng kalsada. Ay, ahak bini eh. Dili sa mahimo nga mutupad ko paghigdang daylili. Kay, abip lang nga niya. Mapahimuslanon ko. Gentleman ko. Gina sab. Di sa magpatupad kay limuot ko. Ay, ahak bini eh. Di ko mahilunaan ni di simento nga higda ko na. Bati as minto eh. Matay yuta ni. Siminto mo gud. Ay, ito guys, buntag. Oh. Si Lily. Naghilak siya. Jason, gimingaw na kaayo ko ni mo. I love you, Lily. Kung maabot ang higayon nga, kinalan ko mamili. Ikaw nga akong pilion, Lily. Kana ang kuptan ko nga imong saan. Nga ako ang imong pilion, Jason. Tugod kay matod mo, mahal ko nimo. Misaan ka, busalauban ko na. Pangitaon ko ikaw, Jason. Pangitaon ka na mo sa imong anak. Balik na na mo, please. Sa man nabusog ka, Lili? Gamay na lagi kagikaon. Busog na ko. Kaon og tarong, uy. Moingon niya si iya taling, gipasagdan ka nako dinhi. Gusto nang akong nakaon. Basta ha, nabusog ka ha. Manlakaw biya ta. Sugdan na nato ron sa pagpangita karong adlaw si Jason. Oo, Gina. Kung mao ka na, hipusta na ni mga kinan-an na to manoy. Hoy, hugasin niya ni ha. Unya, patua. Sa di pa ning ubutas butangan sa plato kay mga adto na me. Unsa? Uy, biyaan ko nyo din eh. Oh, good. Lain si kaig maguban-uban ka na mo. Uy. Iyahay taglakaw eh. Tanan, Lili. Ato na mi pintot. Uy. No. Paita. Wa pa ko'y tuog tarong. Nga ako pa ko'y himong tig. Ay. Laya good. Ah, dali, Lili. Isuroy ta ka din sa pinakadako nga mall din sa Cebu. Pero Jean, Ay, dali ba? Dali na. Ah, kini napita, kini nga mall. Mao ni ang mall sa mga dato. Ani din ni manuroy ang mga dato. Busa, kung ugaling dili na to makita din sa syudad si Jason, wala problema, oy. Mangita na lang tag dato nga mga mahan ay anang imong gisapak. unsa? Anyway, gwapa man ka. Nindot kag barog. Busa, bisan bidhan ka na, mahalin ka paghihapon.
ibaligya ta kag dato dinhi. Unsa? Ay, joker bitaw eh. Hala, no, kaseryoso pa niya, uy. Seryoso kay reaction. Wag ko maanad-anang pabutan-buutan ni mo, Lili, ha? Mas gusto ko atong Lili sa unang pilosopo. Ay na, sige, panghupaw diya. Uy, late na, manood na ta sa mall. Hey, kalaay na ba nga nag-inusara na lang ko din sa bahay, oy. O sa palagani kaadlaw nga wa ko na ikaubas lili, mura maglaay na kaayo. Day taling. Ni an asad ni ay ikaw lagi detong sige pangos mo. Daday. Unsa man. May baligya ka. O depende kung unsay ima. Imong kasing-kasing ling. Pastilan ka wag yung lami ang imong hirit. Oy, dro. Ayo no. Karaan kayo. May lami akong joke. Pero Way lami. suway ko. Lami lagi ko. Nasamot ka way lami. Gimingaw kang daylili no. Mao sa nagibati ko. Nga nag-inusalan lang ko dito sa amo. Gimingaw kong maayo sukad nga nawas Jason. Gimingaw kong Jason eh. Kana. Ay ko padungga ng panganak kay. Na, mo na nakaingon. Bitala mong tigaw na ko da. Oo. Nganong apil bang ko? Apil ko? Oh, nga di maka maapil, ha? Nga ikaw may nagdani atong tawahan na din eh. Pwede kay ayo, Pedro ay. Siya? Uy! Kamaayo ra atong dong Jason Sa iyang kamaayo na mabdos ko imong apo. Kana mo na nakaingon nga. May biya din si Lele. Kung wa pa siya mamabdas tingali, dili na pangitaon pa ni Lele si Jason dito sa syudad. Magpabilin lang unta siya din he. O karon, doble na nun akong kabalaka sa iyang pagbalik sa syudad. Kay, balaka kong mapakyas siya. O makita siya sa mga tao nga nagpangita niya. Siya? Kaya nga no? May nagpangita sabi ay ni Lily Dailing? Kinsa man? O nga no man? Aha? Tug-ani ko tinuod ling. Nga nung gipangita si Lily? Pedro! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!